Okay mga karunda, magtago kog ticket karon no sa mga project na to sa Barangay Zone 2 nga mga street names no. So dili man tanan ato mabutangan aning mga coupon nato para sa eat all you can lechon. So pangitaa lang ninyo ni kung asa ni dapita. So nay duha ka book ang ibutang nato dinhi. Of course dili ko magsaba kung asa ni dapita nga street no. Basta kay close sa Barangay Zone 2. Ayan, natay mga projects din nga mga street names. Diri nato ni itago. Ayan. So di ko magsaba kung asa ni dapita. Magbutang kog isa dinhi kining karaan na kay nato dinhi nga tarpaulin nga nagpasalamat sa mga katawhan sa Barangay Zone 2. So napuntay gibutang din ha no. Gidatugan na akong bato para dili magpalin no kay wa man tay kasangitan ko dinhi. Ayan, so ang ikatulo pod dinhi pud na. Adi ko magsaba pero klaro na kay ninyo kung asa to dapita. Diri na ko ni plaster sa kudli. Ayan. Tarumon sa nato kay basig magbong. So paunhan na ini guys no kay alam mo na ugma na ni. Then diri ang last sa pagkakaron nya video mga karon daw mga kahugpong. Ayan natay coupon. Butang po na to din obvious na kayo kung asan ni dapita kung kabalo lang ang basa.